Cagayan de Oro City ug pipila ka mga lungsod sa Misamis Oriental nagdeklara og glass suspension karong adlaw isip pagpangandam sa mga posibleng epekto sa bagyong Wilma sa probinsya. Pinasikad sa Executive Order number 0473-2025A. Gianunsyo sa Cagayan de Oro City LGU nga suspendido ang tanang klase gikan preschool hangtod high school karong adlaw isip pagpangandam sa posibleng epekto sa bagyong Wilma. Matod sa LGU, suspendido ang face-to-face classes apan pwede gihapon maghimo og alternative nga paagi ang mga magtutudlo sa pagklase sa ilang mga estudyante. Samtang sa probinsya sa Misamis Oriental, napulo ka mga lungsod sab ang nagdeklara og class suspension karong adlaw isip pagpangandam gihapon sa epekto sa bagyong Wilma. Kini ang mga lungsod sa Magsaysay, Hingoog City, Balingasag, Lagonglong, Salay, Balingwan, Kinugitan, Sugbong-Kugon, Tagulwan ug Binuangan. Ang lungsod sa Binuangan nagsuspenso sab og biyahe sa mga sakayang pangdagat. Dunay na sinating pag-ulan-ulan ang probinsya karong adlaw.